ay muunong kanato, mupahibalo siya ug manalipod kanato sa mga kalisdanan nga muabot sa kalibutan. Kay kini iya yung tumanon kay daghang katalagman mga kalisdanan nga muabot kalibutan sa pagsulay kanato kung asa kutob kita nga mituo ug misalig kaniya. Mao kana na siya aton daigon sa pag-awit, paghimaya, diha sa mga pag-ampo, paghalad kaniya sa mga mayong buhat, sa pagkamatarong. Kung ngadto usab sa itong isa ka tawo sa pagtabang aron siya malipay. Kay siya mao ang gugma ug siya nga gugma nagpaambit kanato niini kay kita iyang mga pinalangga ug minahal nga mga anak. Maura kini akong Kaambit. pag-aambit ug maayong hapon kanatong tanan. Okay, salamat sa Dios.